Lapu-Lapu City Government 90% ng andam para sa ASEAN Summit 2026. Detalye sa report sa Ronato ginipinagi sa pagpamati ni Katropa Crystal Joy Feller. Live report. Gipahibaw ni Mayor Cindy Chan nga 90% ng andam ang dakbayan sa Lapu-Lapu para sa ASEAN Summit karong Mayo 7 ug 8. Matod sa mayor nga halos human-human na ang pagpanglimpyo ug pagpanindot sa mga lugar nga magian sa mga delegado. Kaghapong adlaw nagpahigayon na usab og coastal cleanup sa kabaybayunan sa Barangay Punta Engaño ang LGU kauban ang barangay tungod sa kadagan sa mga basura ug duol kini sa mga dagkong hotels nga puy-an sa mga head of states. Apan usa sa gitan-aw nga hagit ni Chan mao ang kainit sa panahon. Napamantay pila ka adlaw and ato pag yung intensify ang atong mga paglimpyo o pagpagwapa, no? Lisod challenge siya kayo kay init tayo, no? Ang atong mga tanong mga matay. So we are doing our best. Ang mga head of states mag-anam-anam og abot sa Mayo 7 ug mag-overnight sa syudad tungod kay pagkaugma pa ni ana Mayo 8 ang pagbukas sa ASEAN Summit. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ng immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Feller ka, XFM News. XFM report.